Hi guys, welcome to my vlog. Ayan, dito po kami sa Manatoy Falls sa Boa. Part po to ng Dinagat Islands. So, samahan niyo po kami pumunta doon sa tuktok. Dulo pa. Sa dulo pa. Ayan po si ate. Siya po nagbabantay dito sa Boa. Magkano entrance dito, ate? 10 Isang tao. pesos, tapos 10 ang motor. 5 piso lang po sa isang tao. Tapos 10 pesos po sa motor din. And marami po dito sila. Mga kasama. May mga beach po dito sa dagat. So guys, samahan niyo po kami sa patrol. Falls! Let's go! Samahan mo po kami guys. Excited na po ako pumunta doon. So, parang exercise naman din pag pumunta dito, no? Yan sila. Punta na po kami. Mayatay Falls. Ito po yung mga patakaran nilang bawal dito. Ayan. So, let's go. Ang daming mga ano dito. Hello, Chadak Island. Hello, Nalagi ba to? My gosh. May atoy. Nay, mga guba, man po na itong mga kandribay. Mga sapatos. Ayan na guys. Ay, mga bo. Dandahan po kayo dito kasi medyo madulas ang daanan. Kasi marami pong mga bato, oh. Ayan. Saan ba ka na pupunta? Ayan o. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, yun o. Ayan, oh. Yun o. Yun. Yun o. Mama, hinira. Yun o. Nenay naman. Nanguyan naman ako ni siguro dito. So yun guys, medyo mahirap po ang daanan kasi bato. Ay! Diyos ko, Mary Joseph. No. Si Mador. Saan si Mador? Ay, naku, Mary Joseph. Ay, naku. Kaya dapat ito yung brush ano? Brush ba? Sandit pa lang daanan. Ayan, so medyo mahirap ang daanan kaya dandaan po tayo guys. Dito ang atoy. Asan na si Mador? Oo po. Mother! Ito. Let's go. Mother! Tara. Mother! Yan. Ay, pogi! Grabe talaga itong mayatoy na to. Kaya gitawag mayatoy gani. Sus. Makapoy, mayatoy. Buta na tag makapoy kay kapoy mo din kalayo. So medyo malayo pa yung pupuntahan namin, so yan. Masatoy. Medyo ano siya dito, no? Ano Mars, magdali! Patir. Mador. Yung murang tinawad kayong tubig pa. Wala, parang siyang makapoy. Ayan. Dito po yung daanan namin papuntang Makapoy. Makatoy. Bisaya ra ta oy kay kapoy mong Tagalog. Asa man ni pengon kanang giilhanan nagpating puti ba mao na siya ilhanan na atong agihanan ba? Dire oh. Napoy gamay lagi yung daanan na dito. Kalibangan. Kini siya manilhanan nila pag puti papunta dito para di sila mawala ba. Dire. Grabe marag lisod ang agihanan diri bay. Yung mga idols, mga guys dyan. Mas lisod kung may agianan. Maot yun. Asa naman si Mador? Ano, tara. Dali, Mador. Uy, kay excited na ba yung maligo? Sulit kayo guys. 5 piso ra jud ang entrance diri ba?
Mura po kag mag-jogging diri, mura po kag kuan ba aning kay Nagbaktas. baktas man. Di man pwede yung motor kay guba-guba ang motor diri oy. Sama ni. Unsa man pud mo ay pagdarong mo. Yawa. Ana man good ni siya. Pag adto dito, pag singod singda. Tingda dayon. Naunsa man mo. Nang hubog na jud yung kanina kapula kay gabilar man ni hubog man ni gabi. Ang Uber pa yun. Naunsa man mo. Naunsa. Ana man good na siya. Mo ni. Ganito kasi yun. Wa mo ka bala kung unsa ka mahal ang entrance diri ah. Kadang kita na to, Brad ba? Naunsa man mo. Maka-afford ka mo? Maka-afford mo ato. 5 piso. Maka-afford mo ato. Kakain na na. San galing 20 di mo ka-afford? Sabi. Tingda. Nya kaya mo mga kwarta bay kay mga inutang ra lagi para makaari diri. Oh, nangutang na ako. Inutang ra jud Baga diri na para ako, mga no? mulanta ra lamang may mayatoy pools. Makautang ra lamang may kwarta. Unsa na. Sana man eh. Salamat bumakta. Paktas pa jud. Ha? Okay. Mo magdala mga pagkaon ta. Unsa mo nagiingon ni kuya nga mga bago lang ita manguli, mga unsa tag paniud to kay gutomon jud pag adto sa taas. Unsa lagi siya. Ni murag danlog man. Ano na siya, oy. Sa Saka na magligta. Siri Hearts. Mo na giingon, apa ni medyas na bili na na siguro Nga. gipan diri ba? Medyas. Na siguro Anay nagkon na siguro gigukod diri ba? wrong turn. Hello, ay diri mamagana. Uy, dili. Kita ka man lang. Amali pang ita. Ay si Kalibang da bay. Kamu ni agana. Diri daw. Dili. Daw puti, basta mga puti mo ni ilhanan nila nga diri dito mga agi. Naunsa man mo. Wa mo ka bala naunsa man mo. Ariyawa. Ay bad man da ito. Tabi ka mo. Nakatabi ka mo daan. Naunsa. Halo uy. Grabe kagana bay. Tabi. Wa. Mana mong sundan kaning puti nga pintura. Naunsa man mo. Naunsa naman mo. Naunsa na mo. Wa mo ka balo sa batay na ako. Grabe ka kapoy naunsa man mo eh. Tapos ang entrance, grabe ka nako, 5 piso. Di mo ka-afford naunsa man mo eh. Oh, parang agyanan. Naunsa ka. Naunsa naman yan. Ay, diyan na mong falls, guys. Nag-ambak, falls mo eh. English na nag-ambak na tubig, falls. Kung may nag-ambak, di na Gamay pa na falls. siya. Sa unahan, Yun, gamay pa na falls siya. tugmay. Basta mag-una, gamay pa jud na. Pero, Wow. pag ato dito sa tumoy-tumoy na, dako na jud to. Oo, dako bitaw ni. Naunsa naman mo. Dako ba yan ang tumoy na ako, naunsa man. Ito ang puti oh, talo man ka dito. Nga na yun, guys. Lang, guys, Bukas sinilas, naunsa man mo. Ay, mag-nainay ta kay. Naunsa naman mo. Woo! Reset! Yung mama. Eh pa wala tayong magpan ba? Mata magsapatos. Uy, atay. Wala, naglisod na. Layo-layo pa dyan ang falls dito sa unahan pa. Mga pila ta ka oras dito mga katubay. Ha? Mga pila ka ta ka oras. Wala ra po isa ka oras. Uy. Diyan na. Diyan na. Diyan na dyan. Nya kaya mong itsura, magantura kay bukid ang itsura. Nay, grabe ka sexy.
Mabita mo. Ano na, unggoy. Artist. Di arang puti. Kunin mo ilhanan, maning mura siya kunin gitaw pa aro. Para mabawaan na mo kung asan ingon. Uy. Aro ako man apelyido Aro. Naon sa man mo. Ito magsibana-bana ta kay basi babuyagan ta diri bay. Ito ra bagay bato diri. A few moments later. Wow, ganda. So, malapit na po kami. Na po. Dito na po kami. Uy. Wala natin daanan dyan. Wala natin. Mars, murag gana dito, Mars, and I Falls. So, sa ikaduha. Dito po, may ikaduha. Ano, dyan siya ba? Down yung falls. Ha? Grabe kagana ang dito. Huwag ka na maligo sa ubos, gikan ba dyan sa taas, tapos may mga ihi. Hindi, agwi-gwi. Ambak na! Wow! Kapa-kapa lagi. Wing Mars! Oh guys, it's the oh, dito kayo! Habang kasi dito. Ay, mga ito din mga rin. Tara na ako sila. Hop! Ang falls namin sa Manatay Falls. So, hindi ako pwedeng lumapit doon. Medyo delikado. Kaya hanggang dito lang po ako.
Tingnan nyo guys, ang ganda. Work Sakit siguro. Sakit sa balat. Sakit sa balat. Sakit sa balat. Yaw mga bul. Tumay mo mga kanabon. Nanlog ang bato. Ayan pa sila. Start again. Hi guys, come on. Galing na, oy. Wala na. Wala na. Sakit na? Sakit. Sakit. Ako na po, te. Ako na po. Hindi, hindi. Dalog na pa. Nakabit ko na nakabit. Hindi, hindi na. Ayan, mga pinagkataas ka. Ang ganda na. Para full speed ko pa. Talag pabilin. Ato ay. Kaya mo sa mamiguan. Mabigay sa inyo ba? Ito yun yung friend. Ngayon, bilang kabilo. Ako. Yan, sino mo? Ikaw mo na to. 1, 2, ito ko, iti. Kawing. Nangambak na mga ungoy. Grabe ka pa ka. So guys, uwi na po kami. Oh. Tara, let's go. Ito na. Lang mas in. Ha? Nandiyan mas. Wala oy. Mana dira na? Tanaw Pagmas mo, dito. pagmas mo, Kung kay- asa mo gibutan sa lubi. Adi na lang ibutang sa puti. Adi ay. So, tara, uwi na po kami guys. Malayo pa po yung uwi namin. Mas, dahil mo to. Ayan. Mas, mabay, ganarabot ko daw, bay. Ha?